ang Lake Pinamaloy sa lugar ng Don Carlos. Sa lugar sang Don Carlos Bukidnon, may ara sa mag-asawa nga si Elizabeth kag si Ricardo. Sila duwa kay dugay naging kasal. Galing lang, hindi gid sila makabuhat sang bata. Bisan asa na lang sila naglakat, nangayo og tabang kay gusto na gid sila magkaanak. Ug isa ka adlaw ang nilabay na ay tigulang nga nag-adto sa ilaha. Ug ignan sila nga makaanak kamo pero naatay kasabutan. Ug nisugot diretso ang mag-asawa nga walay duha-duha. Ingon sa mag-asawa, sige, unsa man na la. Ug siling sa tigulang sa ilaha, makaanak kamo pero ayaw gyud ninyo ipatamak sa yuta. Ang mag-asawa nagsugot diretso kay gusto na kaayo sila makabuhat og anak. Ug pila ka adlaw ang nilabay, naburos si Elizabeth. Pagpanganak ni Elizabeth, gipanganlan niya kini og Pina. Sa pila ka tuig ang nilabay, ilahag gyud giatiman og ayo si Pina. Ug wala nila kini gipatunob sa yuta. Ug sa dihang may gilaktan ang mama ug papa ni Pina, kay nangita kini og kahoy sa bukid. Si Pina nigawas ug nitunob sa yuta. Sa diha dayon na ay kusog nga linog ang nitabo pagtunob ni Pina sa yuta. Ug na ay nigawas nga tubig sa gintindugan ni Pina. Nagtubod ang tubig hantod sa galisod na si Pina og tindog. Kay taas na ang tubig sa iyang ginatindugan. Ug nakita kini sa iyang mama nga si Elizabeth. Ug nagsinggit si Elizabeth, Pina! Pina! Maluoy ka! Paghawa dira! Balik-balik nga singgit sa mama ni Pina. Ug nabatian kini sa mga tawo ang pagsinggit sa mama ni Pina. Ug gipanganlan nila kini og Lake Pinamaloy. Kay sa diha nga lugar nalunod ang bata nga si Pina.